Ang kalasangan dakoy kalambigitan sa amo ang mga lumad nga higaonon. Tungod kay naa dinhi ang among simbahan, butika ug adunay nagpuyo nga nagkalain-laing kinabuhi. Mausap dinhi ang tinubdan sa ubang katubigan ug among kuhaanan sa mga pagkaon. Para sa among mga higaonon, grabe ka mahinungdanon ang mga lumadon nga pagkaon tungod kay diha nabuhi ang tanan nga mga higaonon sa ato ang kalasangan. Ang atong mga pagkaon nasulod diha. Daghan pa kaayo nga mga klase-klase diha sa atong kalasangan. Pareha sa mga baboy halas, nga milo, mga ambaw, mga usap. So diha gyud nato makita nga unsa ka importante ug kahalangdon kanato para sa ato ang atong mga pagkaon di sa atong lasang. Muna nga pinaka-importante nga atong protektahan aron naa sila diha magpabilin aron sad nga dili sad tamawadan sa atong mga pagkaon para sa mga sumusunod nga mga henerasyon naapod ilang magamit nga mga pagkaon kung magkainon sa man diha sulod sa ato ang kalasangan. Importante kini ang wild foods tungod kay diha namo nakuha ang among tambal ug pagkaon. Ug importante sad kayo kay diha pod ang mga pagkaon diha pod gikuan sa among mga ninuno paggamit sa pagritual. Sulod sa kalasangan, adunay nagkalain-laing matang sa mga pagkaon ug mananap. Mga klase-klaseng kahoy nga kuhaanan og tambal. Usa niini mao ang kahoy nga kalingag. Ang kalingag usa ka klase sa among lumadong kahoy nga makita sulod sa among ancestral dumi. Isip higaonon na diskubrihan sa among mga apuhan o mga katigulangan nga usa kini sa tradisyonal nga tambal sa bungkat, panuhot ug pwede usab kini gamiton sa pangpagana sa pagkaon. Ug tungod niini, pipila sa among mga membro ang ga-harvest pinaagi sa pagtapya sa iyang panit uban ang pagsunod sa sistema sa pag-harvest aron mapasiguro nga dili kini mapasipalahan ug magmaluntaron ang iyang kinabuhi. Lakbit gamay sa proseso gikan sa na-harvest nga panit kini pagadalhon ngadto sa processing center. Kuskuson sa pino kaayo aron nga isagol sa among pan nga gihimo. Diha sa among nahibaluan nga iyang tradisyonal nga gamit, inahinay namo nga nakatunan ug nakita nga dako kaayo kinig potensyal sa among katilingban kay pwede day kini magamit pangsagol sa pagkaon. Busa among nadesisyonan ug nauyunan sa among katilingban sa mamasilang nga maghimo kami og enterprise nga gamit ang panit sa kalingag isip kapanginabuhian sa among mga membro nga ang kadaghanan nini nga nalambigit mao man ang kababayenan. Ang Cinnamon Enterprise dako kay ikatabang sa among mga ginsakupan diha sa ilang pang-adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Kay sayod kami nga kung wala ang tabang o ang mga tabang sa mga national mga gobyerno o sa non-government organization, ang Cinnamon Enterprise dili gid siya mamahimong magmalaho tayo. Ug samtang gasugod pa lang kami sa among kapanginabuhian, kami nagalaong magmalahotayon kini ug mamahimong dalan sa among kalambuan. Mga likos, mga hiyaw